Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Bisit ka, Idana! Ayaw pagsalik sa imong kabuang, ha? Sige lang. Hapit na. Hapit na mo abot ang higayon nga ako na'y magbuot din tanan. Paabot ta human sunod si Mana. Kamong tanan din, he. Akong papahuwaon o ipapriso tamong tanan. Ayaw na paabta og sunod si Mana. Karon na nga akong gusto nga magtawag mo og pulis aron inyo kong ipapriso. Buhata dayon. Bisit! Nanggigil ka kus kalagot, uy. Uy, batas ang babayana? Uy, respeto? Totoo talaga na siya nga nasa'y kisiligan. Mo nang isog kayo nga manghagit na to. Nga magtawag tagpulis. Ha? Giminusan gina to ang basura, no? Tanawon ta lang unya karong umaabot pit sa 15. Kung itugyan na ni Papa nako ang tanang katungod dinis limokon, papahawaon gid ako silang tanan. Tanang mga tao nga misuporta ni Idana, akong palayason. Og dili na nako papuyon dito. Og makita niya, ipabalhog na ko sig balik sa prisuhan. Kinahanglan nga makuha nimo ang simpatiya sa imong amahan. Kinahanglan nga masiguro nimo nga karong pitsa 15 ihatag niya ang pagduma sa inyong mansyon sa Limokon. Sigurado na ko, ana. Wa na na'y pagduha-duha pa, Ronnie. Makabawas ra gid unya ta nila. Kumusta na si Idana, Nelson? Nana ko'y mga tao nga gisugo pa. Aron magbantay si ilang himutangan. Oh, very good. Kinahanglan pabantayan gayod siya kay dili ko gusto nga dunay mga dautang tao nga maghasol nila. Wala tayo angin kabarakan, papa. Tungod kay secure na dito ang palibot. Siguro abaya gyud Nelson, ha? Kay maoranay butang nga atong ikahalad ngadto ni Idana. Ako mismo, papa, mag-atuan sa dito. Isalig na ko nimo ang tanan, Nelson. Makalaom ka niya na, papa. Tuod, si Leslie, nga nung wa naman sa buanhi din eh. Wa ba siya mahibaw nga doon na tayo na kong kalihukan karong pizza 15? Lisod ka yung babayana, papa. Ilabay na ko na ako'y mutawag niya. Di yun mo tubag sa iyong cellphone. Oh, usabay nahitabo niya ng babayhana. Ay, ambot lang. Ambot lang, papa. Wala gigani ko makasabot sa batasan niya na niya. Sagdi lang. Ako ray makigsulti anak niya. Oh, mas maayo pa nga ikay musulti niya, papa. Maminaw pa siguro na siya nimo. Kay kung ako'y musulti niya, mudayon ra ba nagsuki? Di na mahimo. Kinalang mo respeto siya. Dali ko musugot ka magpadayo ning inyong panagsungi. Gusto ko kabahusay ug matunhay ang atong pamilya. Naibaw na bitaw kas batasan na ng babayhana, papa? Kung imo siyang makitaan, ingna nga nangita ko niya. Way batasan, babayhana. Nagtuo tingali siyang mahadlok ta niya. Mulagay. Karisgado ko niya nga. Bubawis kwarta. Pidablago ko. Ay, Tiyo. Tiyo, kalma lang gud mo. Okay ra man sabog ko nga iyang pawiun. Mura ka bawion. Siya bawion. Buang siya. Gihatag na to silang abahan. Unya magbutbuo siyang bawi. Ha? Mulagay. Wagi kaso nako tiya nga iyang pawiun. Kay wa masabyog ko mag-interes atong kwarta ha. Gani, gusto pa manggani ko nga ako ko tong ipamahin sa mga nagkinahanglan. Ayaw ida na. Kasultigod niya nga imong iuli. Nagsigal niyang mata. Mulagay. Wala niyo tawagin si Nelson. Wa ba ko number niya. At si Ida na ka noon. Sagdi lang tiyo, bisag dili pa may bawas si Nelson, dili ko mag-uol kung iyag yung pawion ang kwarta. Mulagay. Dilingon anak ka sayon, Ida na.
Kung bawion man niya, kinahanglang mahibaw sa jud sila si Sir Nelson o si Sir Piping ana. Mao lagi. Kung may baho si Sir Nelson, o labi na si Sir Piping, sigurado kung kasabaan doon na sa igod. Ay, bitaw. Bakit tilawin siya kasaba kay bastos kay siyang pagkababae? Naghulga-hulga pa namo din, he? Nagtuo tingali siya nga dili na to sa tubagod. Nagbahad pang hapit na kuno moabot ang panahon nga siya na dunay dakong katungod nga mumando unya kuno dinis ti buok libokon. Unya iya kuno sa papahawaon o ipapriso pagid kuno. Mao lagi. Kailan sino? Nasa suna hilas kayo. Kito mo na liliog na... Gusto gid nila nga magpatahod sila og buyokbo ta silang kabuang. Mao lagi. Mao na sila pakungon. Ay makasurok gid lagi kay dugo lagi. Ngay na pala kay dugo na naman. Ada pa taon oy. Mao lagi. Kalabo pa na kong dugo Si Ronnie ga akong gikalagutan kay lami king tuslokon ang kalimutaw. Kasi po yung idanak. Kaya mo lagi. Bidagan niya mo. Swerte, binahanap mo naman. Swerte lang. Asa? Kay naat lang nga ako din eh. Oh. Kaya binab, sus nga pala ko rin. Na. Kitkito, tangkogo ng lagom. Sige lang kag ingong kitkit. Sa sunod, kung mag-inisog na sila, binab, naungo na ko sa kasaba, dang kitkit. Ay, bitaw. Ay gusto ko puldo nga hagdo ni mong sumbagay sunod Ayaw. Bagay mo! Na ako anak ko pusta ni mo. Sigurado laging mo daog lagi ta. Mau lagi. Bagay lang, binag, sagsagaan pa na ko sa kamot. Aha. O sa tiil. Hati ra. Ikaw, Magno, bida, ikay. Asa ba? Muna rin na imong giapas nga, mupusta ka. Ay bitaw. Natural kay misalig man ko ni mo puldo. Kay baho baya ko nga may kikang mangitkit. Ay mga mut di ay. Mo lagi. Kit ng kamot. Noon, kung kumpiyansa na naronin ako, ang makatilaw yun kung tinaguan. Ay mo tinaguan. Oo. Ha? Patilo. Tawa Sabon kibaw siya kung tinaguan. Ay mo gani gusto ko nga imo na siyang hagdon. Kay sigurado gyud kong mula gubog siya do puldo. Sa sunod, Oh. binab, sunod lagi. Oy. Kung manong na sila balik din eh. Kay, hagdo na ko na ron eh. Oh lagi. Mayong hapon. May hapon. Oy, Ay badong. ikaw na ba daw? Timing astan timing gyud may kini aka. Ako nagposting, naglakaw ba? May hapon sa English pag good Japanese. Ayay, ko dyan pala. Bago. Mura kayo. Kumusta mo din lang, Noy? Ida na? Mura kayo. Okay na gyapon daw. Pero, naibaw ba ka sa balita? Bitaw. Nga, unsa Noy? Dinigikan sila si Ronnie o si Lislay. Mianay sila kay gusto ko daw nilang bawiyo ng kwarta nga gihatag ni Sir Piping ni Dana. Unsa? Kumusta na ka, Papa? Kaluoy sa Ginoo. Maayo nang pamati na ko, Leslie. Nakugyog kayo og milagro o grasya. Gikan sa kay tasan, nagyatagan pa ko niya og ikaduhang kinabuhi. Dalipay ko para nimo, Papa. Maayo gid kayo ang Ginoo nato. Gisultihan ka ba ni Nelson nga doon na tayo dakong kalihukan karong o maabot pizza 15? Papa, bisag dili pa ko ninyo sultihan, mahibaw gid ko ana. Way butang nga matago ninyo nako kay nagpaminaw ra ko kanunes palibot. Basin bayag nagtuo ka nga wa ko magpakabana ninyo. Ilabi na gid nimo. Maayo. Nalipay ko nga ni anhi mo karon. Daghan ko og gustong isulti ninyo. Bahin man na sa unsa, Papa. Una sa tanan, mangumusta ko sa inyong pagpuyo. We are good and fine, Papa. Happy kayo ang among pagpuyo ni Ronnie. Tinoda pa. Malipayon kayo eh. Labi na nga nakita na mo nga nibalik na ang imong kabaskog. Pero unsa man, wa pa ba mo higasan ako? Unsay buot nimong ipasabot, Papa? Nahibaw na kasbuot na kong ipasabot, Leslie. Si Papa Baya. Nahibaw ko si mong ipasabot, uy. Hapit na pa. Kung mahitabo man gani na, una gid ka namong pahibawon. Kay nahibaw mi nga dugay na kang nangandoy og apo.
O gipaniguro na ko nimo nga dili ginamasipyat ka ng mga butanga. Ah, siguro abayag yun ninyo, ha? Ay, kabalaga, Papa. Matuma na yun ang tanan. Oh, tuod, kumusta naman sab ang imong relasyon ngadto sa imong igsuon? Papa, mas maayo siguro nga si Nelson ang angay nimo pangutan-on ana og dili ako. Kay kana pa yung imong anak. Gusto niya nga siya may perming sakto. Og ako may perming sayop. Sukad pa ginakani adto. Daghan ta og angang hisgutan. Ha, iha? Ikaw og si Nelson. Gusto ko nga kitang tulo magkahusay. Kunoon sa may mga butang nga inyong gikahiubsan sa usag-usa. Ako, Papa, dili na ko angay nimong sultihan, ana. Kay una sa tanan, nahibaw mo ko sa akong kaugalingon kung asa ko mo lugar. Og nahibaw sad ko sa akong gihimo kung asa ko nasayop. Ang mayo siguro nimong tambagan og una, no? Mao si Nelson. Kaysa iyang kinaiya, gusto niya siya gyud sakto. Isgutan taon niya na sa sunod adlaw nga kita rin tulo, ha? Kinahanglan nga mag-open forum ta. Aron magpinasayloay ka mo kung unsa may inyong kahiubos sa usag-usa. Pero Papa, pasidan iginag-una si Nelson, ha? Nga kung musulti gani ko sa kong katarungan, kinahanglan nga dili dayon siya masuko. Ato nangusayan unya ang tanan bahin ninyo, Leslie. Basta ang unod unya sa atong isgutanan, nga kamong duha, magkahiusa ug magpinasayloay. Papa, Nelson. Leslie, maayo kay ni Aka. Oh, niagit ko Nelson kay gipatawag man ko ni Papa. Unsa pa ni balita, Tinuod ba nga dito mo gahapon ni Ronnie sa ilang idana? Oy, Iyon na. Kinsa may nagbalita ni mo, ana? Tubagaw na ko. Tinuod ba nga dito mo gikan gahapon? Kagahapon sa buntag sa ilang idana? Ako yung mutubag, Nelson. Yes. Dito may gikan pagkabuntag. Ug unsa inyo gibuhat ni idana? Nganong gusto ninyo bawion ang kwarta nga gihatag ni Papa ngadto ni idana? unsa? Unsa ko'y bawion? May nagsulti nako, Papa. Nga miadto sila si Leslie kagahapon sa ilang idana. Ug nasuko kini kay gusto nilang bawion ang kwarta nga imong gihatag. Unsa ba kana katinuod, Leslie? Kuan Papa. Ako lagi klaro kung unsa bagid ka tinuod. Gisultihan na ba ti ka, ha, Papa? Nga ang imong kaayuhan karon dili tungod lang ni Idana. Kun dili sa tanang mga paningkamot sa mga doktor. Ug ano bang imo man ang gibuhat ngadto ni Idana? Papa, papakalma lang. Ako ning gituyo tungod kay sobra ra kayo ang imong gihatag ni Idana. Dili siya deserving nga makadawat og ingon anak kadako. Wa pa niya mahuna-huna. Nga dili siya ang angay hatagan og ganti. Wa kay batasan da! Ngano kung imo mo kong kitagparos, Papa? Wa ko mahimuot ang imong gibuhat, Leslie. Imo kong gipakauawan sa ubang mga tao. Ug ngadto pa gyud ni Idana. Papa! Pagino! Kinahanglan mangayo kag pasaylo ni Idana. Dili maayo ang inyong gibuhat. Papa. Di tingali maayo nga dapatan nimo ang imong anak tungod lang na tumabayhan. Trusam ka! Wa ko malipay ining inyong gihimo. Wa niyo respetuoy ang akong gusto. Kung kamo wa mo tuo ni Idana, ako dako kog pagsalig og pagtuo niya. Busa kinahanglan nga inyong tahuron kung unsay akong gusto og desisyon. Ug dili kamo ang magbuot. Nakasabot mo! Ha? Timan ninyo. Dili ko mokonsinter sa mga taong bati o kasing-kasing. O kung unsa man ang mahitabo ni Idana, kamo ang akong paninglan kung maghimo mo og mga tinonto batok nila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!